maligdong sincero o edukado. Andam mo silbi sa lungsod ni ini aktibo ug antigo. Noli Padillo ang tao ngayano mahal kailigan. Haring lungsod sa Mayo 13 ang angayan. Atong sublian Noli Padillo tang tanan. Noli Padillo, a.k.a. Mr. Senior Citizen, ang taong nagpagabana sa kalihukan sa mga senior citizen, edukasyon sa kabataan o benepisyo sa mga katigulangan.